Tao, gaya man. Mabisiin ako na. Yang katangay ting masidamanin. Ayo. Papa naman kiniinang kung bakit barbara nga dating masidana ijay. Makipakanta man. Nang. Makan yaw. Makan. Makan yaw. Makan. Di panganak man. Yang may ating nga masidainang. Sidam. Karne baboy apo. Mesti sidana nga talaga ni inang kung mapuputay. Tumlang mo. Inang. Apa na kaon? Unay mo dayayon kanang kitalo. Tingnan na lang ang sugusugulo. Nagsugat ka. Naiinis mo talaga, Jis. Si Daniin ang kumabakay. Kunaklaan nga. Tulang. Taon ti kwa na. Taon ti makunana mo. Makain ilaw maka. Gusto. Dati buko dito. Mga halataman to uminaw. Bayatan. Gusto talaga di si Dana ni Inang kung bakit. Apritada. Apritada ng pagpirita. Parisan pati bukaw. Stoy ah. Salt.